Alerto karon ang mga opisyal sa Barangay Lawaan 3 sa pagsaka karon sa tubig sa Mananga River sa Dakbayan sa Talisay. Karon lang hapon gipahibaw sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ubos sa rainfall category ang Sugbo. Si Chelo Valiena sa exclusive report. Gipaubos ang Sugbo sa red rainfall category subay sa kusog nga pagbundak sa uwan kaganihang buntag. Sa Barangay Lawaan 3, misaka usab ang tubig sa Mananga River nga sagad uga tungod sa kusog nga pagbundak sa kusog nga uwan. Nagtuo sila si Konsel Richard Rabadon o Socrates Chavez sa Barangay Lawaan 3 nga sagad lang musaka ang tubig sa Mananga River kung mubundak ang kusog nga uwan nga sagad makapuno sa Aklupan Dam sa Dakbayan sa Talisay. Subay ni ini gisangunan karon ni Chavez ang mga tanod sa barangay nga bantayan ang pagsaka sa tubig. Gibadlong usab ang mga bata nga nangaligo sa sapa tungod kay may igong gikusgon ang sug ni ini. Kami dadon na kong tanod kay mauman sa mo badlong ang mga badlongong bata magligo-ligo, delikado man man din si grasya. Mga lumos. Kung mahitabo mang musaka ang tubig, diha na nila ipahibaw pinaagi sa public address system sa barangay nga magbantay-bantay. Dili pa hinuon nila pahiklinon ang mga nanimuyo sa dapit. Nanami mga tao nga mo lakaw usa sa magpa kami sa among trumpa announce. Napagay mi individual nga mosuroy atong mga tanod o atong mga vegetable. Uhing misaka ang tubig sa Mananga River ni adtong bagyong Ruping nga mipapas sa kabalayan nga nagbarog kilid sa sapa. Gibana-bana nga moabot sa usa ka gatos ka mga panimay ang nagbarog kilid sa sapa nga posibleng apektado kung musaka man ang tubig. Uban ni Renante Quinones, Chelo Valiena, Balitang Bistak.